Duha ka balay ang nasunog sa Cagayan de Oro City. Napasagdang baga sa niluto ang gitudlong sinugdanan sa kalayo. Ano ang report? Pasado alas 3 sa hapon adlong Miyerkules, miulbo ang sunog sa Zone 1 Punta Bonbon, Cagayan de Oro City. Hinoon paspas nga miresponde ang kabumbiruhan sa mong lugar. Alas 4 sa hapon, nadeklara gilayon sa kabumbiruhan nga fire out ang sunog. Duha ka balay ang nasunog. Hinoon partially damaged lang kini. Sa pagsuta sa kabumbiruhan, nagsugod ang sunog sa panimalay ni Maris Perez, partikular sa ilang kusina. Ang damyos ni ini mukabat lang og 3,000 pesos. Gamay lang kini siya nga usa ka gamay nga sunog. Then ang mga gamit sa maong panimalay ni ini construction materials made of light materials. Usa sa ginalantaw sa kabumbiruhan nga hinungdan sa sunog ang napasagdang baga sa kusina. Iyaha mang gi saysay nga ilaha mang human og luto, ilaha ang napalong na lang daw kuno siya nakita nga gamay na lang nga aso-aso ang nabilin, but kato atong gitutukan nga katong gamay nga aso-aso nga nabilin. Pahimangno karon sa kabumbiruhan, labi na sa mga galuto gamit ang uling o kahoy nga siguraduhon gayod nga palungon kini human og gamit aron malikayan ang sunog. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.